Ako ginoo ko guys gabuntag manggod jud uwan. Alas 7 na guys, Domingo man ron, maghikay ko kay para makasimba. Sus, garabi masing panguy ko inas ang mga sinina dari kay namo mga sinina dari kay panudog sako. Dan nagsukod-sukod ko kay di naman mo siguro dapit sa hangtijan. Dagatong bata. Dagatong bata, pito na kabuan na. Dan sa baghang mga sinina guys, sagaran sa sinina kanang pinaingan na bitaw og hawak, dali man ay masigo. Dan ako gipamalit katong paras pampuros ko no. Tugra man pod kay ra mauwan na kay wa may mga nga naman, mga saliko man. Dadaan ako napilian. Usa, grabing gubul ka. Murag ilog gas iring. Tuha ni nga plansahon. Boss undoy. Wala ko makatuod sa idyang pantalon. Kay siya naman ng hipot. Haragyan daman siya og t-shirt talaman. Ida pulo. Labo pang ipanglubgan po sa iring. Ag purma. Ipang gusot-gusot. Ag purma. Kaya pang samot palagi. Wala gumitarong tanganan. Kaya bawa naman rin ang amang bahay. Yung taong kalires bagyo. So magplansa ko daari mo nang isuot karon sa ato ang simba. Kay taas man. Narang taasan sa kuan po diyang bukton. Binuktunan po, taas po bukton. Muna yung trip karon kay tugnaw, ag uwan, gabi, ira na dyan. Buntag na raman, namata na raman ko. Uwan, gihapon, sure ko, grabe napuka na doon sa giana na to. Hadi pa rin ako para doon sa tang-adlaw, adyo kalimti sa pag-like, o pag-share, o pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. O daghang salamat. Hanghangon naman ko maisuya ron. Hanghangon ako kay, humanaw ko pamahaw, parang busuga man ako. Dya, agbata og mo, dako na musaka na po dari sa ibabaw mura mo tiit na po dari sa mga istomago. Orang hangat-hangat po gamay magpinaspas. Aga ko kay paspas ko mga istorya kay mao gani ako agay uhang ipaluding-luding makalimot na ko sang istorya. Uhang paspason ma agtanang information sa utok mas spread ra na ho hinay-hinay makalimot na ko unsang tatad. Mao ni mga nananaw og ning comment sa tong vlog hapon. Hi ni Ma'am Chona Dagala, ni Ma'am Junita Labonog, ni Fidela Prado, Limi Jungen, Armalin Idaw, ni Simply J, ni Catherine Coray, Julian Casil, Bing Maragana, hello, Raisa Japson, og ni Bibi Jobst, May Amor Bernadette, Jen Lynn, Abigail Loriente, Mers and family, Amping Magtiazon, God bless from Ima Narciso, Ace Jan Raboya, hello, Mary Ann Panis, Ate Sai, Baby Sinsin Channel, Marisa Dampog, Evelyn Kaga, Jillian TV, Marisa Dampog, man ito, nabasa na ito na Ate Raquel, hi Ate Raquel, Janet Mangundato, Leonila Radores, ni Sanilin Tinido, ni Wendy Papards, ni Ma'am Idina Cañete, og ni Princess Sofia Rodavia, ni Rosalie Mayura, Emilda Bailo, Divina Gracia Salinas, Mama Julian family, ni Warren, ni Ambrosio Sacan, hello, ni Jerica Elorango, ni Tatay Gaming, og ni Jada Razol. Mautoy mga nag-comment sa itong vlog gahapon. Thank you very much mga kagahi. Salamat sa inyong mga comment. Tahan ng ipangbasa. Pero di mo na makausag reply. Kaya araman yung naghahan na busy po daw kusang kinabuhi. Salamat sa pagsabot. Say good morning to the vlog. Di alam dagang ba na nagsabi-sabi. Hi, good morning. Di managado? Di managado? Morning. Morning guys. Happy blessed Sunday. Hasang gipakuan sa extension wire kaya plan sa kung maglisod ko na ito pikas ano kung Francis gawas ako sa sud eh murag komportable ko na ito di jad murag komportable ko na ito kaya dari magtuwan-tuwan ko na kaya mabuha maglingkuran mo yan na so madyo nang dito kaya murag libil-libil po madidyo badi po tayo nga sakitan dari balik kawang. Let's go. Oh see arang lapo ka. Jatak-jatak na imong sapatos di. Magsinilas ronta ka. Ato ra mag-ilis sa bus. Di imong pantalon sanjad. Libo magugtiil. Ana. Aga ko kay guys magul ram ko kay gadudara mo kog sandal. Ato ra mo ko mag-ilis dito sandal. Kay grabe mang lapo ka mag sandal ko diri. Lupot-lupot. Mura nagtamak-tamak kita ini gabot. Madutong ini gabot. Fresh na fresh. Murag wa mo agi og kalisdanan. Pero kalisod na dagtag bundari. Kay grabing lapo ka. Oh, liman kagabuntag gaguwan. Ano sa pa kanimo? Undang og uwan nga. Iniro naman. Bintaha gad pod naris kagang. Kagang may tawag na ni saksanan. Kaya kuha na si sana. Mitpit sad maglusod mig lakaw og na uwan. Gamit ito ka na mabisag kagang-kagang na.
Doy kare kay di ko ka close dari kay gahi. Let's go. Ay close ay. Kare di pala ukuran ni kuha. Lumay. Cerah ngilihikan cukup musik uwan pa. Sudah milih. Ish. Udah milih ka adro musik uwan ngilingig. Nagusan ko sa pamahaw gamay ram ta kadyo gi kaon. Ay rum guys kay bisan lugurong gamazaratan kay. Arang dali adjud mabusog. Wow, it works like that. So, seatbelt ko arang yung agara. Ay, naipit agad ng bata. Tagnawa, oy. Yung sunod si Bugoy. Agay, buwan siya ron. Wala. Dali, Uli ha. Uli! Kanayuan! Andiyan na siya kaadso. Saan mo na siya? Tanin mo? Buno. Hadlakan ra. Ganahan mo guna kayo magigulo-gulo dyan na nagbuwa mo. Wala siya dyan giganahan. Bilas ako sa wala sa laman. Magtailing mo kurupukon. Si Tiri paghapon, grabing lingawan ni Ja. Ugwa pa mo kita sa itong vlog hapon, nag-escape ng doas Terry. Itkas me. Tanawan ninyo guys. Tanawan po ninyo vlog ni Terry. Katong dito si Just Has. Kay grabing isag lagi. Bilib ko si Jang kay isag. Ako dito ko nga na bisag before. Bisag di pa ko buntis. Dito ko hilig ng hawid-hawid og mga mananap. Bisan pagka ng mga iring-iro. Di ka ko hilig og mga hawid-hawid nga na. Pero love na sila. Di lang ko hilig og kuan. Touch-touch. Nga na. Kay mahaglot dito ako. Masakitan sila na. Mapaakan ko. Nga na ako ba masakitan. Lagay din, nagupod pa magduha. Ako sa family house, manapo ko pa nito, nagbawan mo kong red rice, ani palit ramis undoy dito sa kananan. So karon guys, matumigin dulman kay namalihog man ring igsuon ni undoy. Nakikuan man sa ang bangko, nakigamit man sa ang bangko, unja namin ipadabit ang nila blessings para sa ilahang church. Unja na may landbang sa gindulman adto may magkuha. Unja kuan pud na apoy opening karon sa 7-Eleven sa gindulman kita am post nga January 8 ko no. So dagot primero to, wag may ingat paliton jadi nga na sudra. Pero na patay ma-afford gagmay nga mga snack nga na basig palit na. So, wa pa mas undoy kay iguram to ning kaandar eh. Bulit to ja kay mag-ilis kay di man sa ganahan mulakaw unja mag tiktak sapatos. Mag short run na basta nga nang maglaglaag ni. So, balikan ra medyo mauban ko na posteri ba nang himasa man gini mao man tong kaguwang ganina man maligo kay tugno man kaadto halos tanan diri man maligo murag si Imi ra naligo dari sa bahay. Sila wa nang naligo gigipang tugnaw. So excited ko guys, kay sakay-sakay mo na ang ganahan karon ba buang ganahan mo ko magsakay-sakay inja magpatugtog ko inja kanta-kanta pa ko inganan taratan us mga nalabjan ora ko maignoy ba maros balik sa pagkabata nga ganahan magsakay-sakay nabuang magagid ay dere ay pumutay ko salamat din ni Ate Relina dari dia klinik kuyaw ni Zang pamuta kay bisan pag abdan ini kaugma kay humot gihapon agatang perfume guys ato ang adjo perfume sa Shopee pa ko nag-stock marag hindi guman na rin po panganak mag-stock o balik so adjo daban gihapon nito kay kay balik ra tag stock ra to po kun hindi gumagpanganak na ho sama na kita na diha yan sama na kita na diha ha The World Between Us as Aliana guys ingan sa namo paway sa mga ligo karon kay gitog na wa pa naligo no. Hello guys, ready na may kamaadto na mi nasa dang nga Brandon isira na rin kunot dahil para makasunod na sa sila mo sila na kay napa sa gibuhat pag pahalo na diha dali na February agaray lapuka maning Nasa naman yung inupuan? Doy, lapok na doy, loy, puni doy. Kasi may sige sakay sa left side. Right side. Ako, unsa kay ikaw may maghindi. Lagi, nag. Kakargos ba ko dani? Ako ka mo, nakita na lagi ang bilahan. Ay, hindi sila na isirakit. Nagdag ko dali. Nagdag pala man si Undoy, dyan pero magdagpan. O, tumig 7-Eleven dyan. Magdami og. Bawang. Pagkuhan pa ito.
tagawas ka nang itsipan. Udah datang itsipan kaya untek di mentama mali sa libin. Ayo teh baon. Nang libre ka? Mang libre ma'am. Ibaw ngoy kwartag burus kay anak magpaanak pa in taon. Yay! Mang libre ma'am. Sama burger. Dahil dugay pa mo. Ay di ko burger. Dugay pa mo eh. Ano gud ka na mga tarta sa binilibin ka ng siupaw dang. Saraman ka po. Okay ra ko mo kagana di naman palabi. Pwede na kang sipaw. Pwede man basta usara ka po. Abre, ang ganda namin. Hala na yung libre, masal mag na isupa sa binilibin. Dili asa po sila dari ay. Hinapag-hi. Hi guys, gini ko uban-uban. Di aragang pangita nimo. Kan ada GoPro. Hinapag na ati Mirbini. Ang gamito na kay Para sa man. nabagli na magang usa ka tripod. Pero itong tripod mo gurang yapag katugad dyan imong gamit. Mga bali na gid kabugkagan. Di niya mo gana. Mabali na lagi kabugkagan. Ano ni ko nga Atong mako upoy lami. Mura mag-usig. di akatong mako okay ra tong pangabayra. Lumang lakaw na makaingon sa sila na may taga ABCBN. Wa inga. Para mang dako nalay ko na kita Shopee dang original Zignuto dang pero tag 600 lagi. 600 dang sugal ka? Pang nakaway. Lami ka Azu. Ularaw na pwede na pang camera, pwede na pang cellphone. Okay guys, madto na mi guys, magdaman tamig pa nandiyan kay na may manglibre ko ng snack. Tadang, si Indang. Sama na. Puti ha. Madto na mi. Kuya wag iza ala. Nang lipstick mo lagi ka darling. Ala, lami Ha? Mura nag taxi driver lah. Kuya wa. Cha. Pedak na si Ita gani. Guwapo ka Zugiza. Agay. Di man. Palit? Oh, di Roman kay Yogurt. Supa makain, dagko man kaadto makain. Aram dagko ang supa. Ha? Aram dagko ah. Puro large ra, may medium. Ilaw pa. Ako man sir. Ilaw pa no. Ilaw pa. Ni tara taglain. Iburot mo sa mga tao. Iburot. Pangita sa laman dang, hilaw ag supaw dang. Yogurt. Pwede ko. Na drinks dari. Wa masiligaw ay. Vitamin. Mamili dahil mo. Bisi ako linya no. Pero tulad tasak ganantir. Makan ko. Tersa. Ako na apili. Kuan ra ka undoy. Soft drinks. Wala na ko undoy kanina. Ha, may da. Kani. Dagat ang Paris. Sama tayo Paris dun. Dari na pwede. Punit og kondom mo batasan. Hangat to mi kapalit og supaw, lamir bantay kag supaw atang chapas Clarissa. Kung dumarit ko ang punit. Oh, salamat. Cowboy, damping.
kag sukudang. Sunod na raman nga nang di opening. Hurot na? Ikag ra ba jud ko? Kansa ta? Awa lagi madyo pag nagdalay kung paan lagi. Ah, si Binilibin. Lili na lang, lili ka tayo thumbnail. 1, 2, 3, smile. Dari ka nang kita yung naong. 1, 2, 3, smile. Si Ibilin. Ay, kuwari mo. Juice. Karara imong biskuit ha. Kanaratong duwa tabang na ito. Debre, sa rin ang vitamin milk. Ni. Ang gipalit guys kanirang choco shake katong tatong double choco unsa kay ang pagtanaw pa na sa isang sugar level araman ditong bugata 27 grams man kare gamay gamay. Gipalitan kang tiri og kuan drinks kay hindi sa ganin mo. Inom ko na to. Kape? Ha? Kape? Shoutout ko? Nimong ipon puro kiki. Shoutout sa tanang taga Alicia nga nagtanaw pirme sa among vlog. Salamat. Tagalis siya di. Ay, tanan na naman uy. Oh. Ay sa tanang nagasuporta ni Ma'am Flornie Buhulana. Ay Mrs. pala na ho. Mrs. na karon uya pa na ho. Sauna karon. Sauna mampa. Ma'am. Sauna mampa kay driver pa sauna. Karon ex naman na si Jaron kay asawa naman ha. Shout out sa tanan. Hi Ninjo, kumusta mga kagahi? God bless tanan. Tayo magmadaogon dong 2023 karon. Mga tuiga. Madaogon, magmalipayon. Pero una ha doon ang Ginoo perme. Yes, pastor.